Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Pobreng dato. Ni am din gwapa din he. Ay, salamat, Mikmik. Gwapa gid ko, no? Gwapa uy. Poldo! Johnny! Ah, Dali! Dali uy. mo dali sa lubong ni Papa Pilo! Ang sanas di Alicia. Nganong muram na giabat? Lo, Yeah. Tanawan ninyo ang lubong ni Papa. Tapang mo! May bango na gid si Papa sa iyong lubganan. Ang pansyon. Ang pansyon. Padapling mo. ang pansyon. Padapling mo, be. Kaya akong hulbuton ang lungo ni Lulupilo pagawa sa pansyon. Hello, guys! Niya kami karon sa menteryos gilubngan sa apuhan ni Johnny. Inyong nakita karon ang pansyon sa tiguang nga si Pilo nga gibuslutan. Wapay na ilang nga suspect ining maong krimen. Atong hulbuton ang lungon, ha? Ako diri sa pikas bay. Ikaw dali sa pikas bahin sa pansyon. Go! Ay, di lang na ikoy. Masakit pala ko kung muhikap ko ng lungon na muli ako. Tabagin sila! Uy! Sok! Naon sa mamo ako kus lungon. Lulo siya. Sok! Sige na. Biraha! Biraha! Ana guys, napagawasan nila sa pansyon ang lungon. Mura mo ginog naguba ang kilid sa lungon. Isog sa mo, boy. Isog mo kay... Ha? Ako nang ablihan ang lungon ni Lulupilo. Oh. Papa! Ganong may bangon man ka, Papilo! Ano man ni? Kinsa man ang mipasipa sa pagkuha ni Lulupilo gikan sa iyong lubganan. Ala. Huwag nagbinuang ni Lolo. May bangon yun siya. Imposible na, eh. Awat tingali minatay mo bangon oy. Gawas pa, liguang na si Lolo Pilo ninyo. Ano na? Ungo siya! Makahimo siya sa pagbangon kung gusto niya! Tiya, kalma lang. Kalma lang. Usaon man ako sa pagkalma, ha? Nga tinuod man yun ang akong pagtuda. Daan ang misulti si Papa nga dili siya magpaimbal sa mar. Kay aron dili kuwang ang mga parte sa iyang lawas. Aron kompleto gihapon siya nga mabangon. Pero, imposible sa nga mo bangon siya, tiya. Uy, unya, iyara ba yung giuli ang iyang lungon sa ilawom sa pansyon? Mito, tiguang na gusto siya ko. Dunya, bukog og panit pag yun. Unya misulti lagi siya nga dili siya magpaimbal sa mar. Kaya aron kompleto siya nga mabangon. Usaon man ani mo sa pagsabot istorya, ha? Hala no, nade panugon si Lolo nga ingon ana. Kung saan man ni mos pagsabot ko no bidyan eh. Kinay kay, wa man din hiyang patayng lawas ni Lulu. Buot ipasabot ini. Gikawat ang iyang patayng lawas. Unsa? Gikawat? Gikawat? Unsa? Gikawat ang patayng lawas sa puwan dyan eh? Mauligi. Uy! Ako ang magaling nakuha ang video. Mau ba? Taba. Ngano gikawat ang sad ni? Muna ilang nalibgan. Pero, doon nila ang gituhuan ng anak sa tiguang. Si Manang Alicia. Mau ba? Unsa man sad ni ha? May bangon sa lubnganan ang tiguang. Kay, ungo man eh. Unsa? Unsa may mong pagtuog yun? Ambot lang. Pero, kung dili na tuhon-ahonaon nga ungo si Lolo, posible nga mga tao ang mikawat siyang patayng lawas. Unsa? Uy! Mau ba? Mao na ang usa sa posibleng nahitabo sa minatay. Hosto ka. Gamit sa mga universidad ang mga minatay, di ba? Oh, pero, makalibog sa ang gipanulti siyang anak na si Manang Alicia. Kaya unsa man iyang gisulti? Wa ko no magpaimbal sa marang amahan niya. Hmm? Aron ko no, kompleto siya nigbangon niya gikan sa mga patay. Unsa? La! Kulbaag o anak! Mauligi, weirdo mo ginapamilya ha, uy. Og mao na sila ang makapasikat sa kong Facebook account. Mau ba?
Uy, yawan ko eh. Tindo. Magsulti ta. Uy, papa. Nga nang ibangon man ka, papa. Kinahanglan magsulti ta. Aha? Unsa may itong palasultihan, papa? Arito sa sala magsulti. Kuya, wal magyug ko eh. Oo, papa. Akining, papa, may mo bag mamati sa smitsi sa atong palasulti? Dili. Uy, Dins, okay lang ko. Magsuroy-suroy lang ko sa ibabaw. Wa gyud ang patayng lawas ni Papa sa menteryo. Wa ba ka ni tangaga sa iro, no? Unsa? Kuyawas na dang pagkasultiya ba tangag yun? May bangon lagi to sa lolo. Gaw, kung mibangon siya, aw, basin tuwa na siya sa dakong bahay karon. Mipauli na siya sa iyang payag dito. Aron matubag ang atong pangutanan, no? Ana, ato na tong payag ni Lolo. Ay, mura man og mahadlog na noon kumutaak at napita eh. Ay ako sab. Wala, manugutaw mahadlok man mo manang. Imo man tong amahan. Nya ikaw, Poldo, apo sad ka ato. Ngano day? Ikaw di ka mahadlog? Hmm? Ha? Kung mahadlok mong moadto dito, gaw, tiya, kami na nas mikmik ang mangita sa patayng lawas ni Lolo sa iyang bahay. Pero, kung doon ako'y makitaan dito, ako na ha? Hmm? Unsay imo Unsay gutaw? gud? Ako ang gibilan ni Papa sa tanan iyang yuta. Kung unsa man ang naaini, ako na. O niya, kay ako matumbay. At anang butang nga tuwa dito, ako sab. Unya, ako man sa ning payag ug menteryo, ang tanang butang dinhi, ako na sab. Naapil lang pating lawas ni lolo. Apil na. Sige na. Pagitaon na lang nato si Papa sabay. Kitang tanan ang magita. Aron ko na ito makitaan, danon mo og balik diha sa menteryo, Johnny. Sige ay. Dali, abay mi quick. Tabangi kong pangita ni Lolo sa dakong bahay. Larga. Ang suhol na ko sa pagpangita mo ng ano siya, ha? Ikaw, mikmik, no? Naong kikagsuhol. Awan, nalagi libre ron man na ang mauna. unsa man na imong pakisultihan ako, papa? Ha? Kuya, wal magyug ko. Tindo. Tiguan na ko. O, kinahanglan na nga. Ikaw ang mupadayon sa akong negosyo. Aw! Wa na'y problema, papa. May mga bisita kita niya. Kinahanglan nga tabangan ko nimo sa pag-abi-abi kanila. Aw, kasayon. Pag-abi-abi lang. Wa na'y problema. Unsa may akong ipaandam para nila? Wa, ipaila-ila talang kanila. Mga doktor ang uban kanila. Aw, mayo noon kay naatay ka ilang doktor. Ganahan di akong magdoktor. Mao ka na imong trabaho. Matrade kay ning mga doktor nga kailata. Uy, mo ba? Mutudlo sila ako pa? Anong dili? Lupilo, niya kasi mong kwarto din sa dakong bahay, lo. Papilo! Lapilo! Ayaw tawag pagkulatilo! Medyo ni. Bay, Hmm. mura magdang limbawt niya kung balhipo ining atong buhat. Ay, Pagkulatilo Ha? Ano naman? laliman ka. Patay atang gipangita. Ang kuyaw ini, bay, kung mutubag ni mo, niya mo ingon. Mayang pagpauli dyan eh. Patay na lagi si Lolo, bay mikmik. Ato rin din silang sakay-sakayan, bay. Oo, natural. Uy, la. Naamday gamayng aparador si Lolo din eh. Nawa, bay. Ato ni Hilngon, bay. Pasinog, doon na ni Sud Bulawan. Uy, hawan man ang Sud ining gamayng aparador. Oh, ang sabi ning gamayng
lapad nga kahoy nga niya sa kilid sa aparador. Uy, mura mo nag-secret pocket, abay, kung nakarsunis pa na. Bitaw no? Suwayan na to bira. Hala! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!